patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Malipayong Pasko ka natong tanan. Welcome sa GMA Regional TV Live nga inyo makita matag Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag. Since hapit na ang Pasko, kapuso din nato ang iyang hikalimtan pagpasalamat sa mga tao nga nitabang inguman nag-atiman kanato karong tuiga. Good morning kanimo kapusong partner Cecil. Good morning kanimo Nix, and Merry Christmas in advance mga kapuso. Good morning once again kanatong tanan, ilabi na sa ato ang mga kapuso nga naa sa ilang tag sa ka mga panimay dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. And yes, I agree kapuso Nix nga ato adyong pasalamatan ng ato ang pamilya ug ato ang mga higala nga wa pa nato mapasalamati. Busa panahon na mga kapuso nga ato silang hinumduman karong panahon sa Pasko. And because it's Christmas time, mga kapuso, nang hinaot kami nga padayon ninyong suportahan ang ato ang Daigon on Air. Busa sa mga choir, sa mga grupo o kaha sa mga gustong mag-solo and duet, nga hilig kayong manganta, join na kamo ni ini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID Isang Puso ngayong Pasko, kini inyong nadungog karon pag-record lang mo sa inyong kanta ipadala dinhi sa amua alang sa higayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama iningibuhat sa Manag-Uyab sila si Evelyn Espinosa ug Paul Celiano, taga Banawa, Cebu City. Let's watch this. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko. Oh, isang puso, ngayong Pasko. Nangaroling sila samtang nag-road trip. Yes, Daigon on Air /karaoke. Very nice. Tinood. Mga kapuso, kamo na po sunod ipadala gyud inyong video dinhi sa amua. And with that, mga kapuso, sugdan na nato ang ato ang morning. Kay karon taon-taon atong hinabi si kapuso comedian Divine Ostina ug sayran ta ang bag-o niyang proyekto dinhi sa GMA Network, ang Legal Wives. Ug ato sa bilay lahon, kining magtiayon kinsa mga veterano na sa radyo, sa radio drama gayon, ug sayran ta ang ilang mga kaagi ug kasinatian sa ilahang profesyon nga naghatag nato og inspirasyon ingon man kadasig. Samtang ato sa maila-ila karong taon-taon kini mga negosyante na maligya og nagbuhi og lechon, rabbit mga kapuso kinsang gusto diha. Atong sayran kun angayan bagyod nga kanon kining kuneho nga naila na nato dinhi sa ato isip mga pets. Karo ato nang sugdan ang Biz Talk ni partner Cecil kauban si kapuso actress Divine Ostina. Kapuso actress, singer, and comedian Divine adunay bagong proyekto nga gipangandaman this coming 2021. Busa, let's all welcome dinhi sa GMA Regional TV Live si Miss Divine. Maayong buntag Divine and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello po, maayong buntag. Hello po, ako po si Divine, ang nag-iisang maganda.
Maganda, di ba? Hello po, good morning. Good morning, magandang Divine. Kumusta ka na? What's keeping you busy these days? Heto, maganda pa rin. oo. Gusto mo yun? Ito po, what's keeping me busy ay trabaho. Work mode tayo ngayon dahil medyo ilang buwan tayong walang trabaho at ngayon na nabigyan tayo ng opportunity to work, work mode tayo ngayon. Yun. Marami talaga tayong pag-uusapan today, Divine ha. Pero let's start muna kung paano ka nag-umpisa sa show business. Kasi nagsimula ka from theater and then nag-TV ka, di ba? Paano na bago yung buhay mo nang pumasok ka dito sa GMA Network? Feeling ko nasa dugo ko talaga yung performing. Dahil bata pa lang ako, naalala ko, tatayo ako sa bangkito. Bangkita maliit na, yung bangkita yung panlaba. Yes. Tapos oo. kakanta ako. Tapos bibigyan ako ng mga ninong ko ng pera o kaya kakanta lang ako. Kakanta ako ng mga request nila. Rosel Nava, Tutsi Guevara, name it. Wow. Ganon. So paglaki ko, nadala ko yung love for performing ko at hindi ko alam na dadalhin ako ng nitong passion ko for the arts sa television. This coming 2021, makikita ka namin. May role ka dito sa isa sa mga pinakamalaking project ng network for next year, ang Legal Wives. Ano yung magiging papel mo dito sa cultural drama na Legal Wives? At ang character ko po dito ay, ang pangalan niya si Lizzie. Ito yung supportive friend ni Diane. Si Diane will be played by Andrea Torres. At kasama ko dito sa show na to ay naglalaki ang artista. Sherry Hill, Alice Dixon, Al Tantay, Irma Adlawan, many more. Bianca and Andrea Torres, Dennis Trillo. Diyos ko, ang dami. Ayun na nga po. Divine, Ganon. itong bagong Oo. program nyo, itong bagong drama series nyo na Legal Wives, it's really offering something new sa audience natin. Ano yung mga matututunan ng mga viewers dito sa Legal Wives? At itong teleserye na namin to, pinapasilip yung kultura pinapasilip yung maliit na porsyento ng kultura ng Mindanao. And this is something that we can nurture, di ba? This is something that we can explore bilang kababayan. May iisang bansa lang naman tayo. Mahalaga na maging maalam tayo sa kultura ng ating mga kababayan. And finally, Divine, yung Christmas wish din namin is to hear you sing for us this morning. Baka naman may Christmas song ka na pwede mong i-share sa mga viewers natin this morning. Everybody knows a turkey and a mistletoe will help to make the season bright. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Wow! Bravo! Ang galing! Sana all, Divine! Ang ganda ng boses. Superb, superb. Thank you so much, Divine. Thank you. And advance Merry Christmas sa'yo and ingat ka lagi. Yes, you too. Kayo dyan po sa Cebu. I hope to see you. At mag-ingat po kayo. Have a very merry and safe Christmas. At yung mga tao dyan sa booth, thank you. Thank you, Divine. Ingat ka. Ingat po. Saranghe. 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 Saranghe, opa. Salamat. Thank you, Miss Divine. Ug mao kadto si Divine, mga kapuso, nga lakip sa Casa Cultural Drama sa GMA nga Legal Wives. At ani ka na, karong 2021 dinhi sa Kapuso Network. Ug dugang kasayuran pa ang dalit namo kaninyo sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, ang Department of Agriculture kahinumduman, may pahibaw nga pwede kasab kuno mamahimong alternatibo sa karning baboy ang rabbit meat. Unsa ba gyud ka
daghan ang midawat ni ining rabbit meat nga kanon, bukas basab ang mga sugbuanon ni ini. O kumustahon sab nato mga kapuso kining pagpamuhi og rabbit dinhi sa ato. Karong buntaga mga kapuso, mga sakop ni sila sa Cebu Rabbit Meat Racers. Makauban nato karong buntaga si Christian Antiligando, Jay Rabla ug Clyde Sudario. Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you so much for joining us this morning. Sir, can you tell us more about your grupo muna, sir, kaning Cebu Rabbit Meat Racers? Tungod manggod nabuo ng grupo kay ginarespeto pud namo ang mga pet lovers. Kay di mi gusto magsigig post about pagluto sa rabbit kay of course ginauna pud namo mga pet keeper. Unsa ka kalisod, sir, or kasayon pag pamuhi og rabbit? Sayon na sir, mura nag A and B. Lawag buntag, lawag gabi diyan. That's it. Finish. Finish, diba, boss? Mura nag low maintenance din ni sir. Nga naman, sir, kanang mabiyaan ra gyud ay mapasagdan ra? Mas prefer sa rabbit ang biyaan sila kontra sa sige sila kasi manon. I notice na kagigunitan nga rabbit diha, Sir Jay. Ay paila-ila kuno namo ni imo ning pet. Mao ni ang pangalan to nga klase sa breed nga rabbit, Lionhead. O iyang pangalan si Butchok. So kini si Butchok, sir, nga imong gigunitan, Sir Jay. Unsa man di siya? Pang meat, pang pet? Good for pet. Fancy rabbit siya, fancy rabbit. Naghisgot naman siya og pet. So of course, daghang mga bata madani gyud kay kinsa man pagka-cute magyud kayo pud sa mga rabbit. Pero doon na po kani mga rabbit nga atong na raise na breed for meat consumption. Sir. Ipakita. Tara, sir. So mao ni siya ang kuan kanang type of rabbit nga atong gibuhi para sa meat, especially for meat kay tungod sa iyang kuan timbang o kanang meat sa niya. Yung size. And sa size o ang presyo dakoy kalayan, so makadaghan ang supply, maybe sometime nga makabarato ta sa rabbit meat. Presyo, naghisgot magkag-presyo, sir, pilay presyo man sa rabbit. Nasa 450 to 700 ang Rest na siya. marketing price sa rabbit meat. You said nga nagka-daghan pud ang demand karong panahon na, sir. Unsa day kabag-uhan kumpara kani adto, sir? Actually, sir, kani Cebu ra man jud or Visayas region ra ang dili kayo nga naka-trend. Sa Luzon part, sir, alingaw na kini rabbit, sir. Daghan-dagong rabbit breeders dito or meat racer dito. Pero malagi, sir, kami tungod lang sa nabash si Sir Jay, nabalakan namin sa among supply kay nahurot jud among stock sa rabbit, sir, kay sa kadaghan na intriga. So tan-aw gyud ninyo, sir, di pa gyud kayo that accepted dinhi sa ato ang rabbit meat, ang pagkaon sa rabbit? Sa pagkakaroon mo dili pa jud kay mas daghan pa ang wala na educate about sa rabbit meat. Kuan sir, ang rabbit manggod sa ato, sir, tabu. Then na-known na siya as for pet, but based on the history, sir, ang rabbit gidala diri sa Peace Corps or mga religious missionary para i-elevate ang scarcity sa meat. Labi na tungod sa issue, sir, sa ASF, African Swine Fever, ingon ang DA nga mamaayo kuno nga alternative kining rabbit meat sa baboy kay basi magkuwang kuno ang supply, sir. Sa tan-aw ninyo ana. Actually, sir, at tinuod na, sir, kay some part of Luzon, sir, ginabawal na magpan sa baboy kay tungod na ng swine flu. So, ang mga baboyan dito, sir, mga dagkong company, sir, wala ta nagtawag og backyard, ni-switch sila rabbit farming. Kay pakita nila nga less ang effort pero grabe input, grabe kita. Okay, to cap this off, sir, mga ilang kong mga mensahe ninyo tagsa-tagsa sa mga tao basig na mo'y gustong mas ipapasabot pa sa katawhan nato ron. So sa atong may bawan ang rabbit kay gidala sa Pilipinas to elevate the scarcity. So hantod karon ang goal gyapon ang mga Cebu Meat Racers na i-elevate gyapon ang scarcity. Dili pa daan nga na mas napunan ang atong supply sa pagkaon. So ang ato lang ang pagdawat sa benefits sa enjoyment sa pagbuhi sa rabbit. Alright, thank you so much, sir, sa pagpaambit sa inyong storya o paghatag sab o katin-awan sa atong mga viewers, si Christian, si Jay o si Clyde. Mga sakop ang kapuso sa Cebu Rabbit Meat Racers. Daghan kayong salamat. Merry Christmas ninyo, sir. Merry Christmas po, Zico. Bye. Thank you. Bubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live.
Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga sa Spotlight, pakisayran taon sa kinabuhi ni mga radio drama talents, mga dramaturgo, dramaturga. Atong pangumustahon sila karon mga kapuso, makauban nato ang usa sa mga labing inilag yun sila mga kapuso og couple ni sila, si Sir Leandro Patalinghog ug of course si Ma'am Elma Vestil Patalinghog. Good morning, sir ug ma'am. Good morning. Good morning, Nick. Daghan kayong salamat Morning. sa pag-uban kanamo karong buntaga. Mga lami og murag kasay Nagkatayan. lakbit lang ni Saysay kani adto sa unsa mang pamaagi, Sir Leandro ug Ma'am Elma, nga nasulod mo sa radyo na himong drama talent. Puyo-puyo ko nila, bata pa ko. Ang tug nga doon ay usa ka talent nga nagka-absent, wa mo tunga, ako'y nakapuli. Minaw mo kong drama, butong ila kong giswayan, nurse akong role ko lang. Unya, nakauyon man ang director, ni adto si Anhing Rudy Gamboa. Kakahapon pa lang ang drama. Kapag director siya do, ni Cora Amor, nangita umad na dramaturgo. Niya live pa minato, why recording pa, live show yun. Niya, so yan, auditionan ko, nada ako nagda sa papel ni Rene Estina. Niya mo to sa kuganan yun, sa DYDR. Niya paghupan, nangita si Dodong Dilmar, writer director sa DYRC, o mga talents. Usta ko nadawat ito, dito na ko mag-DYRC. Katong higayuna, di ba, Sir Leandro o Ma'am Elma, mga dagag ulitaw pa man jud mo adto, single pa, di mo na-develop na sa radyo ang inyong love story? Yeah. Diya radyo mi, sugod. Anton nagdako, naminyo. Anton karon, uyang taon. Wow. Atong tistingan, Ma'am Sir, Yeah. unsa may as if anak ko ninyo, no? Ada sinagop. Short lang ang eksena. Sige, sugdan nato. Kinsa may musugod, sir? Ikaw, ako? Ako lang. Sige sir. Kaya magseryoso na ko. Oo. Doon na may isulti niyo inundanon kayo. Unsa man tay? Inaot nga, di kam kalitan nini, inaot nga, musabot ka sa may mong resulta na nga may isulti ni mo ron. Galing? Elma? Yes. Paglawas si Papa ni mo kung sa isulti ha. Papabuhay ni mo, Nick. Kung sa pag imong madungog, gikan niya o gikan na mo, ayaw isasakit sa imong buot. No, mo. Gusto lang na mo nga, mas maayo ng May bawa ka maturan. gikan na mo, kaysa ato ka mahibaw sa mga tao. Pero kung unsa man gani kini, ayaw huna-huna ang gisulti ni na mo aron sakitan ka. Kundi gusto lang yung mahibaw ka. Kung nga, bisan tuod kung dili siya na mo igyud, ana, no? Ay, nasulti naman niya. Ako dato isulti. Buot pasabot, Papa Boy. Sinagop rin ko ampon. Tingnan ini. Nagtap ko sa diwami anak. Kunya, nanagop mi, ikay ang gisagop. Na ang among pagpangga ni mo, labaw pa susukanak. Na hinataon ta nga di ka may ubos nun eh. Kung nga, naibaw ka sa maturan. Ang tanang mga pagpangga among ihatag diya kanimo ni. Ay kabalakana. Pero pa nganong karon lamang yun ko niyo gisultian. Ay karon lang ka nang ususiin eh kay gusto ning hinog na gamay yung panghuna-huna. Aron gayo ka na magsayo, nang bata ka pa. Wako ka ibaw sabot ka ba? Niya may busa sa reaksyon nimo. May na kay gusto na kas panghuna-huna, gusto na suligon. Og mo na hinungdan na resultihan ka na mo ini. Pero nagpasalamat ko pa ugma sa inyong pagpangga kanako. Pagbubugyod sa inyong atensyon. Salamat dong. Pinangga ka naman dong, ay wala ka na. Wa ni kausaban ang pagpangga gikan niya tong ang among gisigop. Pagkanindot ani. Ma'am Elma, para nimo lang ma'am, unsay sikreto ma'am sa of course pag-improve pa sa imong craft. Kanunay lang gyud nga pag-practice. No. Sa mga drama, wala
sila lang mubasa gito sa imong script, para maka-portray ka, maka-emote ka sa imong role. Klaro. Ano, kunya, mo anha gipag sa'yo, aron dili ko sa panimong director o kang writer. Di ba sa si madam? Tinuod, we look forward to hearing more of your dramas, good, of course. Oo, Kay ano. mga Bisag ko sa trabaho na to, kinahanglan na to yung halon. Love your work, di ba? To cap this off, Sir Leandro, Ma'am Elma, mensahe ninyo sa mga viewers nato nga nagtan-aw karong mutaga. Malipayong Pasko sa mga tigpaminaw, bisan to niya ta karon sa pandemic. Pareho ang gyapon nato nga dili gyud mawa ang panaghiusa sa panimay, sa mga kasilinganan, ug nga mag-amping sa kita safety gyud. Sunod 21, inaal pa nga mulambo ang atong kinabuhi. Kunya, mawa na ni kuyaw nga atong giatubang sa karon ni pandemic, ining coronavirus. Abot nga nung kamukan kini siya. Kunya, kuan, kining mahala ang inyong kagalingon. Amping mo kanunay. Anong sinuna na ang pandemic mulabay o may pabilin tambuhi. Okay? All right, amping sa pud mo. Thank you so much for joining us. We had fun talking to you. Daghang kay salamat, Sir Leandro You're Patalinghog, welcome, of you're course, welcome. Ma'am Elma You're Vestil welcome. Patalinghog. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Karong buntaga nakauban nato sa BizTalk ang kapuso comedian nga si Divine Ausina nga mapasalamaton sa laing proyekto din sa Kapuso Network butang nga atong angayang atangan. Naila-ila sa dato mga kapuso ang magtiayon nga mahulagway ng mga institusyon sa radio drama o mga dramaturgo din sa Sugbo, Elma Vestil o Leandro Patalinghog og mipaambit sa ilang talento, inspirasyon sab sa mga gustong musunod sa ilang mga tunog. Og naila-ila nato mga kapuso sila si Jay Christian ug Clyde. Sakop nila sila sa grupo sa nagbuhi og mga rabbits din sa Sugbo og mipasabot nga mamahimo kining kanon maayo kuno nga alternatibo sa karne nga baboy. Sa mga nangita og lain nga kasuwayan karong Noche Buena sil pwede ko na ang rabbit chon. Depende Ikaw gusto nila. ka? Tanawon pa nato ni. Pero noon sa mga ganahan lang nga mapalahi ang ilahang Noche Buena, pwede kaayo ni kay kanilaging Noche Buena, and of course any meal time, no, it's really for family. Tinuod, banding yun nga moments. Labi na nung panahon sa pandemya. Datas balay, apan nindot yun kayo nga magsaw yun sa lamian nga pagkaon. Yes. And with that, mga kapuso, aduna kami ibilin nga pabaon alang kaninyo. Christmas is the day that holds all time together by Alexander Smith, o sa Scottish poet. Sa mga gustong mo preview pagbalik imong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat kapuso sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Thank you mga kapuso sa pagtutok ninyo kanunay matag buntag dinhilang sa GMA Regional TV Live. That in all things, God be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.